Dios nga Ginoo sa atong kinabuhi, naghatag sa atong kinabuhi. So hindi ka buntagon, hangion ako inyong idulungo nga magpagpaminaw sa pulong sa Dios nga dili ta aron dili sayang o kawa ang mensahe nga atong pagatunan karon. Magaduko ta sa mga ulo. Libro ni sa Michel David, Psalm chapter 1 verse 1 down to 4. Okay. Nagahisgot kini part sa mga tao nga mga bulahan mga tao. Nagahisgot kini gitawag og bulahan ang tao nga matarong. Nagahisgot kini sa mga tao nga matarong. Amen. Nagahisgot kini sa mga tao nga nagaingon, bulahan ang tao nga wala magakinabuhi sumala sa tambag sa mga dautan. Amen. Amen. Bulahan ang mga tao nga wala, kung other nga word, wala maminaw sa tambag sa mga taong dautan. So, kini po pasabot, bulahan ka, kini nga tao, kung dili siya maminaw sa mga tambag sa mga taong dautan, ikaw bulahan ka. Amen. So, nagaingon. Okay. Kini, tungod kay ikaw matarong man, so, dili ka angay nga maminaw, nimo dawat sa mga tao, sa mga tambag, sa mga taong dautan. Usahay man kung kining gitawag rin tambag sa mga taong dautan. Example na to, adunay gitawag adunay kay pagtambag, tambagan ka pinaagi sa pulong sa Ginoo sa maayo, ang ilang itambag sa imo dili maayo. So kana nagaingon, bulahan ka, pudi ka maminaw o mudawat sa mga tambag sa mga taong dautan. Amen. Kaya kasagaran man ko kini ang tambag nagakinabuhi sumala sa tambag sa mga taong dautan. Wala mo sunod, ingon siya. Wala nagasunod sa gibuhat sa mga makasasala. Kini nga wala nagasunod sa mga gibuhat sa mga makasasala. But pasabot nga wala siya nagsunod, nagbuhat sa mga gibuhat sa mga taong makasasala. But pasabot kini nga mga buhat nila. Ano naman but pasabot ka ng mga buhat nila? Kay tungod ka na og alang sa imong pagkamaayo. Amen. Alang sa imong kaayuhan, sa imong espirituhan ng kinabuhi. Diba na? Kung wala makikuban sa mga tao nga nagabugal-bugal sa Dios. So kini bugal-bugal sa Dios. Wala nakikuban sa mga tao nga nagbugal-bugal sa Ginoo. Kanang bugal-bugal, kanang nagayaga-yaga ba? Nagaya-gaya sa Ginoo. Daghan kayo mga tao ron, grabe nga nagyaga-yaga sa Ginoo. Daghan kayo mga tao, kisa itong mga nagyaga-yaga, katong mga tao nga wala nakaila sa Ginoo. So ikaw nakabalo ka, so di ka mo dapat mo apil, di ka magpadala sa ilang mga gibuhat para kanimo. Amen. So daghan mga tao karon nagyaga-yaga para sa Ginoo. Oh, nagyaga-yaga. Labi na sa pag-alagad sa Ginoo, grabe. Dili ingon siya nagabugal-bugal sa Dios. Kung dili, nagakalipay siya sa pagsunod sa mga katudlo-anan nga gikan sa Ginoo. Ingon siya, kung dili, nagakalipay siya sa pagsunod sa mga katudlo-anan nga gikan sa Ginoo. Kung dili, nga nalipay siya sa mga gitudlo sa Ginoo kaniya. Ang tao nga mabulahan, kung gitudluan ka sa Ginoo, kung gitudluan ka, kinibutang mo, dawat ka sa pagtudlo sa Ginoo, mabulahan ka. Amen. So nga nung mabulahan ka, kaya imong gidawat ang pagtudlo sa Ginoo. So kung dili nimo gitawag, kung dili nimo tumanon ang gitudlo sa Ginoo, di ka mabulahan. Okay. Sa verse na gayon. O nagpalandong siya niini adlaw ug gabi. Kining nagpalandong bitaw. Nagpalandong siya adlaw ug gabi. Kanang nagmeditate siya. Kanang iyang una bitaw adlaw gabi iyang nagmeditate siya. Iyang ginameditate kung sa kayo sa Ginoo. Adlaw ug gabi iyang ginameditate, iyang ginahuna niya kung kana makaayo ka niya o dili. Iyang ginameditate ang pulong sa Dios ngang tudlo sa Ginoo ato kaniya.
adlaw gabi. Buot pasabot kadaw tifo nga nagaguna-una siya diha para sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom sa daplin sa sapa. Ay sigo tag kahoy. Sama sa ang tao nga nagtuman sa kabuton sa Ginoo, ang tao nga nagsunod sa kabuton sa Ginoo, sama sa kahoy nga natanong daplin sa sapa. Kining kahoy ug sapa atong tanaw ni. Ang kahoy pulong sa Dios, ang imong pag-alagad sa Ginoo mutubo hantod kini mahimsog. Amen. Mutubo og kini himsog. So kanunay kang panalanginan, amen. Atong tanawon, nagayon. Oh. Sama siya sa kahoy nga giganom daplin sa sapa nga mamunga sa panahon sa timbungan. So klaro kayo. Sa panahon sa timbungan. O dili malaya ang iyang mga dahon. Klaro kayo. Dili malaya ang iyang mga dahon. But pasabot dili siya mamatay. Ha? Dili mamatay, dili malaya iyang mga dahon. Kaya nga naman, kay may connection man siya dahil sa pa. But pasabot ang usa ka Kristohanon kun 3:4. Dili siya malaya sa iyang dahon o ang tanan niyang buhaton magmalampuson. Amen. Buhaton ang tanan nimo mga gibuhat magmalampuson. Klaro, amen. Ang tanan mo mga gibuhat, ang tanan nimo mga trabaho, ang tanan nimong gipangayot, ang tanan mong malampuson. Kaya nga naman kay nakita sa Dios ang imong kinabuhi nga nagpabilin ka nangalagad ngadto kaniya. Amen. So dili ka ug dili malaya ang iyang mga dahon o ang tanan niyang buluhaton magmalampuson. Apan dili ingon niini ang mga taong dautan. Dili sama ini ang mga taong dautan. Kaya sama sila sa tahok nga paliton, ingon siya. Paliron alang sa hangin. Busa adlaw gabi, busa adlaw sa paghukom sinutan sila sa Dios. Ug dili sila isipon nga matarong. Kay ingon siya, ginagiyahan sa Ginoo ang pagkinabuhi sa mga matarong apan ang kinabuhi sa mga dautan. Ingon siya maghatod kanila ngadto sa kalaglagan. Duhalang ka puntos. Sa mga tao matarong ingon siya dire kay gigiyahan sa Ginoo. Amen. Ang kinabuhi sa mga tao matarong gigiyahan sa Ginoo. Klaro. So kung lisod sa usa ka tawo kung way giya ang Dios imong kinabuhi. Di ba? Kung way giya ang Dios imong kinabuhi, wa jud di jud maayo. So dapat ka ang atong kinabuhi adunay giya. Giyahan ta sa Ginoo, mao na ang kabinta, mao na ang saad sa Dios. Ang asa ka maato mo, hindi ka dapat giyahan ka sa Ginoo. Sa tanan mo mga buhat giyahan ka sa Ginoo, tudluan ka sa Ginoo. Mo na laing nga term, tudluan ta sa Ginoo. So unsay angay na tong buhaton. Apan kun magasubay ta sa kadautan. So ang hantungan ini mo kalaglagan. So dili gusto ang Ginoo sa atong kinabuhi kung moadto ta sa kalaglagan. Kalaglagan buot pasabot moadto sa kaalautan, sa kamatayon nga dili gusto sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Magatinog kaning kabuntag.